For today's video ay magluluto kami ng bigas na gamit lamang ang kawayan na ito. Ug unya kay lisod man magtagalog magbinisaya na lang ko. Unang gibuhat sa akong kauban ang bugas gibutang ni niya sa dahon. Ug pagkahuman ang bugas gibutangan dayon ni niya og gamay nga tubig. Ug gilukot dayon nga ang style murara og budbod. Sayon ra kay tan-awon pero kung ikaw ani ang palutoon, sure jud ko nga musugot na lang ka nga ikaw walay kaon. Sumo na ni mga kaidol, giputos ang bugas na diri mga kaidol. Isuod ni diri sa kawayan. Diri na mo lutuon ang bugas mga kaidol. Ug unya kay human naman nagpamutos ang bugas iya na dayon ning gisulo diha sa kawayan. Dinhi sa lasang kung wala kay dalang nga kaldero ingon ani ra ang buhata. Basta ang importante sa bugas nagdala lang ka. Pero kung dili gyud mo makaya ang ingon ani nga mga style nila sakar lang magsugba na lang ka. Kay dinhi manggod sa bukid padiskarte ay ni siya. Kay kung wala kay diskarte dinhi sa bukid mapas mo gyud ka. So karon mga kaidol, tulo ni kakawayan mga kaidol, puro ni sulod bugas. Kani napon ni mga kaidol. Kani napon mga kaidol. So ready na ni mga kaidol, isugba sa kayo. Ug unya kay okay naman ang bugas nga gisuod sa kawayan si Mr. Sigbin nagbugha dayon ni siya. Ug okay bugayo si Mr. Sigbin mutirada og haling kay ang gigamit ang lungnik ra. Ug ato dayon ning tan-awon kung si Mr. Sigbin makahaling ba gyud ni siya. Nga ang dahon sa saging nga iyang gibutangan basa man ni siya. Ang dahon sa saging kung inyong tan-awon wala gyud ni siya ay siga. Pero sa dihang gibutang na ni Mr. Sigbin ang kahoy mikalit dayon ni og siga. Ug legit jud kaayo nga ang lungnik pwede gyud ni ihaling siya. Lungnik ra mga kaidol, gihaling ni Mr. Sigbin. Legit kay mga kaidol ni siga gido. Inani ra mga kaidol. Sistingan nato ng tinae ni Sigbin, musiga na kay siguro nag-inom og lungnik. Ug unya kay kusog naman ang siga ang kawayan nga adunay sulod bugas gisugdan na ni og sugba. Pero samtang wala pa na diha maluto si palautugin magkilaw ni og kagang siya. Ang kagang karon nga among kilawon hashtag yun ning preskuha. Kay samtang gibubuan ni palautugin og suka ang mga kagang managan pa. Pero dili ra na mao karon nato sudan kay sa pantat magsabaw pud ta. Nga ang among gamitan sa pagsabaw sa pantat is kining kawayan ra. Tanan gigamit namo karon sa pagluto mga kawayan ra ni siya. Kaya amog yung giobserbaran kung dinhi sa lasang mawala ka mabuhi bagyud ta. Pero kining mga tawhana kung dinhi sa lasang mawala dili gyud ni mga pasmo sila. Kay pati ang kamprag wala palabya gilitson pa ni nila. Ug pila ka minuto ang miagi ang bugas nga gisuod sa kawayan gihaw na. So niara mga kaidol, ang bugas nga giluto sa kawayan. So atong tanawon mga kaidol, kung naluto ba gyud ni mga kaidol. Ano, hugot na lang. So niara mga kaidol. Naluto gyud sa mga kaidol Wah. Kanan mo. Dami kay nga pagkaluto mga kaidol. Dami kay mga kaidol. Ug unya kay naa naman tay luto ang atong sinabaw na pantat ayo naglangaya hauna na. Ug ang among butanganan og sabaw hasta po ni ukiha kay kawayan ra pud ni siya. Lami kayo karon og sudanin ang mga palautugin kay aduna sinabaw na pantatin at saka kinilaw nga kagangin. Ug unsa pa may langayan mga palautugin tayo na ay magkaunin.